So nakanahon ako mga ka-feeling gwapa na kailangan na sa day ko magpagwapa no. Kaysa mga ning labay nga adlaw grabe jud ako ka stress. So akong naong marajug sa unang panahon pa marapag panahon sa gira sa hapon. Anyways, mga ka-feeling gwapa, so inana tong naong sa wapay makeup. So marajug giun sa ang naong kay lagi wa malagi na tarong og marinit sa tiyan sa mama og 9 months. So first jud akong buhaton mga ka-feeling gwapa pag mag-makeup ko unahon jud na kog buhat ang kilay. Ang akong gigamit nga pang kilay kay mao na si O2O kamo nay bahala og tan-aw sa picture sa atong screen nakabutang dira kung unsa mga product nga akong gipanggamit mga ka-feeling gwapa. Next nag-spray lang pud ko ang Lux Organic Mist kay para pang pa-fresh ato ang nawong. Dayon ang ako na lang gigamit nga primer kasi Dijo Aloe Eyes. Depende ra sana sa inyo mga ka-feeling gwapa kung unsay na i-primer dia sa inyo mao na lang pud na inyong gamita. Mag-foundation na sad ko ang foundation nga akong gigamit kay si Kim Yus 2-in-1 foundation. I-blend lang ninyong maayo yung foundation para sinaw yung naong din gamitan lang ninyo nag-sponge kung naamoy sponge diha. Nag-concealer sad ko. Ang concealer nga akong gigamit mga ka-feeling gwapa kay Cells Lady. The shade is 830 so the best concealer ni nga ako ang nagamit sa tanang concealer nga akong na-try. Mag-contour tag 2 ka kilo mga ka-feeling gwapa kay para makapanikas ta nga gamay atong nawong. Then ang akong gigamit ana kay si Everbelina Double Stick Contour. So nana siya pang contour ug nana po siya pang highlighters. Sa powder akong gigamit mga ka-feeling gwapa kay si Cells Lady Low Setting Powder nila. The shade is number 1. Kailangan jud ko mag-powder mga ka-feeling gwapa nga marakog namumo sa rina kay kung di ko mag-powder kaprituhan jud kog itlog kay grabe ka oily akong skin. Stay lang dayon nato ang powder og pila ka minutes before nato i-remove. Nag-eyeshadow na day ko mga ka-feeling gwapa nga akong gigamit kay si Vice Cosmetic eyeshadow. Orange shade ang akong pinakaunang gibutang sa ko ang eyeshadow mga ka-feeling gwapa. O gusto ninyong makuha nga nindot og perfect inyong eyeshadow mga ka-feeling gwapa, kailangan lang jud na ninyo i-blend og maayo balag hawi na inyong kamot. Next shade nga akong gikuha is kanang color brown. So akong gibutang dira sa pinakailalom sa crease kay dayon lahi na sad nga brush ang inyong gamiton ana mga ka-feeling gwapa kay para limpyo ang iyong eyeshadow. Blend is the key mga ka-feeling gwapa kay para ma-achieve nato ang nice looking sa atong eyeshadow. Ang last color nga atong kwaon mga ka-feeling gwapa is kanang color black ato na ibutang sa pinakakilid sa ato ang mata. Of course kay feeling gwapa man ta so ato na lang ni panindigan mga ka-feeling gwapa magbutang ta og glitters. So kanang glitters nga akong gibutang dira pwede na ninyo mo-order dito sa Pink Blush Cosmetic. Nag-follow up contour lang day ko ng mga ka-feeling gwapa din ang akong gigamit kay si Pink Blush. The shade is number 802. Balig 2 ka kilo akong gibutang nga pang contour ana mga ka-feeling gwapa kay para sure jud nga mogamay na jud akong nawong. Nagamit na sad kog black eyeliner sa Nichido ani mga ka-feeling gwapa. Ako na lang sang gibawg ang ako ang pilok kay ako mang pilok mga ka-feeling gwapa kay marag pilok sa kanding. Para sa lower eyeshadow nato mga ka-feeling gwapa ako lang gibutang dira kay kanalang orange shade ug ang brown shade. So ako lang na silang gimix. Nag-add na sad kog glitters ana kay para same ra sila sa atong eyeshadow. Dayon nagbutang na sad kog liquid eyeliner ani mga ka-feeling gwapa kay mao ni isa sa makanindot sa to ang mata. Ang gigamit nako black eyeliner sa Pink Blush. Nagmascara na sad ko ni mga ka-feeling gwapa. So ang akong gigamit kay sa Everbelina mascara. Nagtaod na sad ko og pilok sa kanding ani mga ka-feeling gwapa kay para pod na extra beautiful ang ako ang eyes. Ayun kalimti ubutang ang iyong golden mota kay isa na sa nakahayag sa to ang mata. Nag-blush on na sad ko ng mga ka-feeling gwapa. Ang shade na akong gigamit kay si 002. Nagbutang na sad ko og highlighter. Ang akong gamit nga highlighter ano ka-feeling gwapa kay si Pink Blush highlighter. Gi-form na lang din ako daan ang ako ang lips ana mga ka-feeling gwapa usa ako magbutang og lipstick. Mini lipstick sa Cells Lady akong gigamit ani then gimix lang nako ang shade number 1 ug ang shade number 4. Dili complete atong makeup ani mga ka-feeling gwapa og dili ta mo aura. Inana nako kagwapa pag human nako og makeup mga ka-feeling gwapa o di ba kinsay ingon nga di ko mo gwapa. Unya apangutana karon mga ka-feeling gwapa og nakaila pa ba ka mo sa kuha? Og inani pa lang akong naong sa pagmarinate sa kumama og 9 months iyang tiyan complete ingredients na unta ko.